Eh, 5 minutes. Saksi mo ba, Brad Carlos? Magbase ta sa pamilya. Ako, itaw man ko. Anak ko, sa usa ka pamilya. Ngayong hapon sa mga amigo, mga kaila o di kaila, mga iksyon, dili iksyon, ngayong hapon. So, imong pamatudan, Kung mahimo, gani nyo, gamay panahon, gamay ano, question ni Brad. istoryahanay sa Katoliko. Guba, Brad? Oh. Ay, hulman sa na to ni. Si 5 minutes, ha? Among istoryahan, Diskusyon. o diskasyon na mo, ang topiko, unsay tinuod na relihiyon ni Ginisos. Oh, kana. Anong inyong relihiyon karon, kung sa man ka na, pareho ba mo relihiyon ni Jesus, kung tanaan yung relihiyon. 5 minutes, ha? Si Ginisos, o kaya mga ginikanan, mga Israelita man po sila. Ang tawag sila Gibrohanon, Hudyo. Rihan mo. Karon, ngayon dagang nag-angkon nga mga tao o mga reliyon na sila ang itukod ni Ginisos. Pareha ni Iglesia Katolika, Apostolika Oh, Romana, dali mo. Iglesia ni Nagdatang Urbanha. Pero kung yung kastorya na ko, ano sila, Iglesia Katolika, Apostolika Romana or Romano Katoliko. Ang angkan po na sila, nga ang teksto ngayon ang gagamit nila, yun eh, Manang Mateo, Kapitulo 16, versikulo 18. Yan ang ingang duha, nga, Pedro, nilong bato, tukurong ko ako, Iglesia. Nag-iangkin sa mga Iglesia Katolika at Apostolika Romana. Nga sila kini ang Iglesia. Pero wala agad kayo mabasa nga Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Iglesia lang kayo. Magpasabot sa Iglesia, undok, grupo, organisasyon, reliyon, kongregasyon. So wala mag-isgot si Ginisos, wala kayo mabasa, bisan sa Biblia, nga Iglesia Katolika, Apostolika Romana ang itukod ni Ginisos. Nga, ang puno ni muna, nga kamo na, muratag nag-angkon nga, nag-angkon tagyota, nga kay titulo, o atong titulo, piki. Oh. Nga, ganahan mo piki ang inyong relihiyon. Di siguro mo gusto, tawagan mo piki ang inyong relihiyon. Nga, si Ginisos, sawa pa mo abot ang mga Romano, ang mga Romano na itong panahon na mga invaders man, Milinizer, mga Kiror, o mga Ilugay, o mga Yuta, mga Nasod. Nga, mana hinapipilihan na Ginisos na katauhan o yung relihiyon nga, mana ito naglansang niya itong mga Romano. Sa diligid pwede ang Romano Katoliko, mao'y tinuod nga Iglesia o kongregasyon nga ito po ni Ginisos. So kahit si Ginisos, Israelita, Hudyo. Una, kanang Romano Katoliko, mga Romano, Roman, taga-Italy. Una, mga napilihan ni Ginisos, Katoliko des Ginisos, Romano Katoliko des Ginisos. Nga ba tayo mabasa sa Biblia nga Romano Katoliko si Ginisos? Ang mabasa na ito diya, si Ginisos, saksi. 2 minutes lang. Saksi siya. Saksi ni Jehovah? Oh. Kaya ang pangalan sa Diyos, Jehovah man, o Yehova, o Yahweh, o sa inyo Yahweh, saksi ni Jehovah, o kira. Dili oy. Si Jehovah, YHWH, sa transliteration sa English, sa Latin, Espanyol. Sila may Jehovah kay wala may bawal ang Karon, wala may bawal ang God sa Israel. YHWH, Jehovah, Jehovah. Debate ni, debate. Karon, Dili na ma-pronounce. Si Brian, Brad. si Ginisos, gitawag siya saksi. Ang mga katawan sa Israel, sa panahon ni Isaias,
gitigon nga gimnan sila sa Isaias 43, Kapitulo 43, versikulo 10 to 12. Gimnan sila nga, kamo akong mga saksi, akong mga lagad na akong pinili. Dili ang mga Romano ang pinili sa Dios. Nakaroon, kung Romano Katoliko mo, nga, mangilugay mo na yung, manakupay mo na yung mga yuta, mga naso, dagrong pamatay, taghangi pang abusuhan. Nga, ito mga Kastila din eh. Mga po to, nasakop po sa mga Romano. Roman Empire. Sila na sa nanakot ba sa Oriente, sa Amerika, North of South. Taghangi pamatay. Taghangi pang lubong, pang abusuhan nga. Nada yung relihiyon sa Ginosos. Nada sa pundok nga tukod nga mga mga buhat sa iyong katauhan. Eh, mga rin natin sa Ginosos. Mga sa Oras, inyo. Brad. Sa dili yung tinuod nga Romano Katoliko, Apostolika, Romana, ang Time na, Brad. tukod ni Ginosos. Salamat kayo, Brad Carlos. Usan ka saksi ni Uba. Si Brad Carlos, murag. Naglantugi mi sa Estacridjo, San Fernando, Cebu. Sa maging wapay pandemic. Una na kong pangutana, Brad Carlos, Jehovah's Witness. Nga matod ba nimo si Jesus Christ usa ka saksi? Pangutana, ano mabasa sa bagong tugon? Kayo. Pero ang ganingon ka na si Jesus Christ usa ka saksi ni Uba. What verse in the New Testament? Nga si Jesus Christ, Yeshua HaMashiach, Jehovah's Witness. Kapag ang pagkatara. Sa Isaias 43:10, kuto 12, ang mga Israelita, giangkon, gitawag sa Diyos, gipatigon, o gipatawag sila, gistorya. Giangkon sila nga, kamo akong mga katawan, akong mga alagad nga akong pinili. Kinsa man to mga panahon to ni Isaias, ang mga si Isaias, mga Israelita na siya. Si Grisos, ang niyang inahanog na amahan, mga Israelita, Hudyo. Karon, apil sila, sagingnan sila nga, kamo akong mga saksi. Apokalipsis o Revelation, chapter 1, verse 5, maging si Jesus nga, siya ang matinimanong saksi. Sunod pangutana. Dito ka sa Isaiah 43:12. Nasulat ba diha? Unsa may nasulat diha sa libro ni Isaiah? Saksi ni Jehovah o kamo ang mga saksi? Tugas sinod. Ang basahon sa kwan, sa Biblia. Dili pa nun sa pagbasa. Hindi pa na sa basa. Ang panahon sa tubag. Oo. Kaya kamo akong mga saksi nga akong alagad nga akong pinili. Nag-ingon si Jehovah. So nitubag ka nga kamo ang mga saksi, way mabasa sa saksi ni Jehovah. Ari sa bagong tugon. Nitubag ka may tungo sa the book of Revelation, pinadayan, nga si Kristo saksi ni Jehovah. Nagtugon ba ka sinod nga si Jesus Christ mabasa litra por litra saksi ni Jehovah? Tubag. Ang kinig Biblia, o nagbasa ka ang Biblia, ikan pa sinugdanan ang ito sa Revelation, Genesis to Revelation, sa pila ka tuig, mahibawaran ni mo na kung sa mga topiko, sa mga istoryahan niya, anong nitan, pag inyo na ginisos, sa Diyos nga, sayas nga, kamo, sa Diyos nga, kamo ako mga saksi, ako mga alagad nga, akong gipili, nag-ingon si Jehovah. Sige na Isus, usa na sa ka-Israelita, Hudyo na siya. So, Di, saksi siya ng Jehovah. Ang ngalan sa Diyos, Jehovah man. dili, ang mga saksi doon na. Lagi, ang pangutanan ako, nasulat ba sa bagong tugon? Kaya may mabasa sa karang tugon. Ito ba yung mga ang mga saksi? May saksi ni Jehovah. Sa New Testament, from Matthew to Revelation, nasulat ba nga si Jesus Christ, saksi ni Jehovah? Di, ang pulong saksi doon na siya definition. Definition. Kung may mga tugutan nga mabasa. Na ay mabasa. Kaya kining among Bible, kaya kining
mga Di ba? Tumaga na wala. naay mabasa. Asa basa. Akong basahon. Oo. Okay. Bagong tuga na. Kinsa man yung Bible ni? Ako na. Ay mo ni. Pero Hebrew lagi ni Grigo, di ka kabasa tayo na. Oh, tanawa. Oh. Hebrew. O dire sa Sige. akong Bible. Sa. Apokalipsis 1. 5 ug 6. Oh. Di ko man, oh. Sa Tagalog. Sige. Versikulo 5 sa 1. Oh. At mula kay Hesukristo ang tapat na saksi, ang panganay mula sa mga patay, at ang tagapamahala ng mga hari sa lupa. Sa Kanya, nagmamahal sa atin, at nagpalaya sa atin mula sa mga kasalanan natin sa pamamagitan ng sarili niyang dugo, at ginawa niya tayo isang tarian, mga saserdote ng kanyang Diyos na Ama. Oo, sa makatuwid nawa ang kaluwalhatian at kalakasan magpakilanman. Ang pangutana, Brad. Kinsa man Brad. nga Diyos nga Ama. Ang pangutana, wa ko mangutana sa amahan. Ako, wa ko mangutana sa amahan. Akong pangutana, si Kristo, Jesus Christ. Kaya nipahayag man ka nga, niuyon ka nga, si Jesus Christ saksi ni Huba. Ang imong gibasa, wa may saksi ni Huba ang pangutan na makakawa. Wala ko na makakay sa saksi wa may laing saksi. Mabasa sa bagong doon, saksi ni Huba. Saksi ni ni Huba. saksi ni Wa na Huba man. Wa di man yung Katoliko si Jesus. Wa man sa moingon nga Baptist ni Jesus, Juanis. Saksi man sa Saksi li, pero dili Jehovah. Oh, ang pangutana, ang pangutana, naabay saksi ni Huba diha. Sa bagong tugon to kasi nun, mabasa literal word, saksi ni Huba o dili mabasa? ang mga saksi sa panahon ni Isaias. Tubaga, uy, say, bagong tugon. Nagsugod pa sa panahon ni Abel hangtod Bagong tugon. sa revelasyon. Kung sila ang saksi nga tinuod, muna ang mga saksi ni Jehovah, kaya ang Diyos sa Biblia, ang Diyos sa Israel, si Jehovah. O sa ubang kuan, yung transliteration nila, Yahweh or YHWH. O gibutangan ng bawel sa mga scholar, o mga German, mga Amerikano, daghang mga scholar sa Bible ang nagpamatuod nga Jehovah ang ngalan sa Dios. Si Ginisos ang matinumanong saksi. Saksi ni Pinsa, saksi ni Jehovah. Sa imo na ng interpretasyon, why word saksi ni Huba sa bagong tugon? Wa, gina. Ang sunod pangutan, matod ba nimo ang ngalan nga Jehovah mao gyoy tinuod nga ngalan. Pangutana sa Hebrew karakter, pila ka karakter ang word Jehovah? Upat na gitawag og tetragrammaton. Asa mabasa sa Hebrew? Daghan na sa mabasa, una mabasa Baba, na Hebrew. sa Genesis 17:1. Asa na Sa suwat? Exodus ug sa 3. Asa na suwat? 4:6, 7 o 10 sa Deuteronomio. Isaias. Nganli ang karakter ba? Nganli ang karakter sa Hebrew karakter nganli ba? Di ka kukuha sa mga... Di ka kumaw mo Hebrew? karakter. Di ka kumaw? Basta mo rin na ako na natulaan. Ang Hebrew karakter sa Jehovah dili man na mahatag ang Hebrew karakter kay liturgy. Bag-o para mawa may liturgy ang Hebrew Bible. O yun ka na nga, ang Hebrew karakter, niya adunay kabalen sa kaning gitong transliteration, letter, wa may liturgy ang Hebrew karakter. Bunawat ka o dili? Muna na yan kay kasulti. Unang Biblia imong gamiton, Bisaya, Cebuano, English, Tagalog, Late o sa padhaa, mabasa na to nga ang liturgy na naagayod
Di ba sa Hebrew karakter ba o sa letter J? Pananglitan mo. Sa Hebrew Ngayon karakter. mga si Jesus. Ang ani Jesus sa Hebreo Yehoshua. Nga, di transliterate o di malhin rin sa Tagalog, Bisaya, Cebuano, English, nahimong Jesus. Ang Joshua, ang Jacob, Jerusalem, tanan ba nga kwan, babasa na itong anong tatlo, dili man ninyo batukan, dili man mong matok, Christian, kanaraman Jehovah nga, pangalan man na sa Diyos. Di na tinuod. Why liturgy ang Hebrew? Kinam ko Hebrew Bible dire. Ang Hebrew karakter na why liturgy? Sura pangutana. Matod pa di mo kaganina nga Jehovah gyud ngalan. Sumala sa Jeremias 44:26. Dili na pahisgutan ang ngalang Jehovah. Pangutana, ngano nagisgot maka nagwalim ka sa Plaza Independencia karon? May 20th 2023. Brad Carlos saksi ba? Tubag. Pinsa may giingnan nila sa Diyos ana o sa Mga tao gud. dili na pahingan na Oo. ng sa Diyos. Dili man na mabasa. Jeremias Pinsa 44:26. may ko. Si Jeremias, sa panahon pa to ni Jeremias. Pero ang Diyos, gipasangya mga tao, yung mga lagad na magwali ka mo sa tibok. Tibok, katauhan, tibok kalibutan, tanang tribo. Di pangutana. Nga, Kami hindi na sa- mo pailang tagiya sa universo sa atong kalibutan. Kami na, Brad. Ang pangutana na ko, tinuod na sulat sa Jeremias 44:26 nga dili na biskutan ni bakba ni bisang kisang tawag. Jehovah, tinuod o dili? Tubag. Mura na. Partikular nga mga tao ang gisgutan. Di ba, tinuod ba? Dili tanan. Tinuod ba? Dili tanan sa Wa panahon ko ni Elias. wa ko mangutanang tanan. Tinuod o dili? Kung nabasa ni mo tinuod na. Na tinuod man ni. Pero sa panahon na nila, doon ay mga partikular nga mga tao, Karon. lugar nga wala na pag-isguti. Pero dili na sa tibok kalibutan. Gisugo gani ang mga Santo pa apostolos di ay. nga gisugo gani ang mga apostolos nga manglakaw maghimog mga tinunan sa tanang katawan sa kalibutan nga ina mga pailang para presidente na to sa Pilipinas ina bawala ni muna ang mga tao nga dili nimo hinganlan na dili nimo pailas mga wakaila mga foreigner isa pa ang atong topiko ang atong topiko, kung nakalimot ka, basig nakalimot ka, pamatud-an na to, atong Di, mapabarog mo. ang Romano Katoliko ba, unsay relihiyon ni Mabarog ba? Jesus, Ali. nga gitukod. Mabarog po. Sige. Ako ano sad? Ikaw na, ikaw. Sa data. Salamat kayo. Regalo sa migo kanina. Sinaw klaro kayong pangutana mga kaigsunan nga yang ito ni Brad Carlos yun nga hinuod yun ang suat sa Jeremias 44:26 inasulat man nga dili angay hisgutan ang word Jehovah ni bisan kinsang tao dito sa Israel man pangutana siya mga argumento niya sa ito pa diay kung gikan dito para na to dito kay labot Pilipinas ang punto diha nga ang counter explanation na to ana ang Exodus Kapitulo 21 17 nga Ten Commandments of God another Exodus 20:3 si ayaw pagpatay thou shall not kill ang pangutana karaan mo na dito may kingdom sa Israel anong ituman mo siya sa diri nga ayaw pagpatay so appeal gina siya o na nga diyang dapita perting adbaag yun ano yun? Asa? Sige. Iyon siya kanina nga. Iyon siya kanina nga. Naay mabasa nga saksi ni ba si Kristo. Saksi ni ba pagbasa sa bagong tugon. Saksi ra. Dilim na saksi ni ba na may saksi ni Yahweh. Way Subuluits. So ang Isaiah 43:12 gamit ni ato ikso nga saksi ni ba nga nasulat pa diha ang word saksi ni ba sa Isaiah 43:12 o kamo ang mga saksi. Ang tubag ni Brad Carlos, kamo ang mga saksi. Away mabasa saksi ni ba sa ito pa unbiblical ang word saksi ni ba dili tinuod. Wala nga ang punto niya wag is Biblia ang word saksi ni ba from Genesis to Revelation
Mutana ka? Nya. Angutan ako sa imong isgutan. Kanang dili ka magpataw ato pa sa Oo. imong gikumpara tong pagdili sa paghisgot sa balaang ng ngalan dito sa Israel sa panahon ni Jeremias, imong gikumpara sa sugo nga dili na magpatay nga hangtod karon gihapon ang suguan sa New Testament na sa bagong sugo o bagong testamento ng Kinisus nga igugmao na to greatest commandment igugmao mo ang Diyos Pero sa tanan. siya pangutanan mo. Igugmao mo ang musik ko sama sa mga kagalingon. Siya pangutanan mo. Karon, ano pagpatay? Nasa paghigugma, dili man to nahigugma ka sa imong isip ka tao, dili ka magani mo. Bisan nga na pag-isgot o pag-sulti o dautat, dili gani ang sa... Pangutana, igawali. Wali naman ang unga. Pangutana. So, pangutanan ako, dili mao ang imong wa sa tipiko ng imong gipanulti. Okay, limuha mo iwa, kay klaro kayo nga ang ako mga argumento, biblical yun. Nga, ang Isaias 43:12 mong gigamit ng itanaw, wagi mabasa sa saksi niyo ba? Ang pinadiyag, wa asad. Mula nga Genesis down to Revelation, 0 ang word saksi niyo ba? Yan ingon ka kanina nga, ining letter J, ipangutanan ka na ko, ang word J na ba sa Hebrew karakter? Yan po Hebrew Bible dire yun. Dara, oh. Tunin tanawon dire nga Hebrew Bible Exodus 3:15 unya ining Exodus 3:15. Hebrew ni original gini siya. Unya na ba yung mabasa dire nga upat ka karakter na letter J? Wala gyud kay original gini kay binisaya gud bag-o kay na. Exodus. Kung tanawon mga kigsunan nga Exodus ha. Dara. Exodus 20 Exodus 3, Exodus 20 naman ini. Ari sa 3. Na nasuwat ito brother kuan kining Yudhi Wawhi. So Yudhi Wawhi pasabot why daraw. Dire lang gani sa Exodus 15:2. Dara. Gitawag og Yudhi. Sa to ba Yudhi? Yara. Yudhi. Ya. Exodus 15 ni. Nya ang Jehovah imong ginguan, wa mong Jehovah ini gyud. Atong tanawon Exodus 3 sa. Kay mao man usa sa saligan gyud dara. Ang Exodus 15 alif wes he nya wow nya he. So four characters why letter J. So kanang Jehovah nimo erroneous name of God. So tubag nako nga ang Jehovah erroneous name of God. Usa ka sayop nga ngalan. Yang say pangutanan mo sunod. Kamatod diha nato ko istorya. Sa Jesus Katoliko. Unsay tinuod nga reliyon Ah. ni Kristo. Ore. Unsay reliyon? Tanang ko. Ako rin. Ang tinuod nga reliyon, there is only one true religion, o ang Roman Catholic Church. Anong tinuod ba ng simbahan Katolik Romano mo ni palugwa ni sa Jehovah? Dahil alapitan na itong ngalan Jehovah kaya mo man gamit siya. So, ang ngalan reliyon na tinuod mo ni ang Roman Catholic Church. 2 minutes na lang ka. 2 minutes. Si Kristo, Katoliko siya kay nagtukob siya sa Katoliko. Sa Matthew 16 verse 18, klaro kayo. Ois Petros et superam Petram, idibicabul Christiamiam, et porte impere, non prevalebot adversosiam. Dati na pagtagak wakwak yung gabi. So itilo Peter apan sa Kulbelt my church. Even nigit sabil sila prevalagit siya. Usa ka iglesia. Ngayon sa iglesia, iglesia Katolika. Asa mabasa? Yam ko Grigo, mga kaigsunan, Greek o Hebrew man eh.
sa Luke chapter 4 verse 14, Kai fimi exultin, dis Catholis, Miracle to Creator. Apit na. Karon, so the word Catholis means universal, makailapon sa tibok kalibutan. Nya si Kristo, usani ka Katoliko, nga naman siya may pander sa Simbahang Katoliko Romano. First century AD, ang saksing huba, tinuko ni Charles Nazario sa Amerika, 1872, pag-oro kayo, 33 AD, 1872 minus 33 AD, pila na katolik saksing huba na? Mga kaigsunan, yung tay calculator rin, ito tanahon, 1872 minus 33, 1,839 katolik, ang gap sa Roman Catholic Church nga gitukod ni Kristo sa saksing huba nga pag-ura tinukod ang tao. Basta tinukod ang tao, dili ginatinuod. Samtang ang Simbahang Katoliko, matuod ng simbahan, kay Diyos may nagtukod. So muna akong pahayag niya, guli na kamang tanah, bro. Hindi, umano magkukuta na ako na si Paya. Pahayag na sila. Sige. Pero may naman kung isgutan nga wala di mabasa sa ni Jehovah. Oh, wala gyud. Wala yung mabasa. Pero pungutan na, nabasa po mabasa nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Logic mga na mga igsuan o mga higala. Na, kung sa ganyan imong reliyon, sa imong reliyon, no pa imong tukuron. Ang tanong sa imong reliyon karon, subok ka, tagaan ka gigayon na gusto mo, magtuko dito sila yung lugar o sa kapilya reliyon, kapilya simbahan, kung sa imong reliyon, Namimisi sila? Ha? Nawa, brother friend, ayaw na lang usiki ang imong, ayaw lang usbi imong kontra, kaya natiko ka na. Nagbarag-barag, nagsukarap ko no? Ayaw, dili ba ako ako? Ayaw po, anak. Umis mo na? Kung wala kayo mabasa nga Iglesia Katolika, Apostolika Romana, ano ang kuno man ninyo nga, kanang mga Romano, kanang ito, Roman Empire, pero tindagan na mga ipatay nga mga tao, mga ipangilog ng mga nasod, di katibok, Europa, ito sa North South America, nga, maputi naglansang ni Ginesius ko itong mga Romano. Nga, mauna hinoy tukuron, mauna hinoy padalon sa iyang relihiyon o grupo. Ikaw, Diyos? So, diligod si Ginesius mga nagtukol sa Romano Katoliko. Dili lain siguro nga Kristo to, ba si Kristo sa bunga ng buwangan to. Ito lang ang pananog gamay nga mga komedya ba, pero wala kayo mabasa. Apan ang saksi, ang matuod na saksi ni Jehovah, o dasal pag dili nila dawaton na Jehovah ang ngalan sa Diyos. Jehovah sa Hebreo. Na mga bagong scholar karon nga nag-research, pananglitan si Dr. Nehemiah Gordon, usa ka Bible scholar sa Jerusalem University sa Israel, o usapod ka archaeologist, nakatuklas o nakasayang pag-research, nakakita siya o mga 1,000 kaping ka mga manuskrito. Depende dito sa Dead Sea Scroll o sa ibang mga dapit sa mga kalibutan sa Europa o sa Middle East. Na ang pangalan sa Diyos, Jehovah. O Jehovah sa English. Karon og di mo madawat niya na. Ang Diyos, lain man ang iyong Diyos. So, naano nyo. Pero wala dito mabasa na Romano Katoliko ang gitukod ng Ginesius. Kasi Ginesius, hindi man Romano Katoliko. Si Maria, hindi man to sila mga Romano. 1 minute lang. Mga Hudyo man to sila, mga Israelita. Ang relihiyon sa Hudyo, lahigit sa mga Romano o sa uban pang mga nasod, mga Muslim. Lain po, dili sila Muslim. Mga Muslim, ang karoon makigisgat sa ako po, ako po silang agdahon na. Pero, dili Romano Katoliko ang gitukod ni Jesus. Wala kayo mabasa. Bisag sa sulod, sa gawas, sa kilid, o sa atubang, sa Biblia. Wala kayo mabasa. pumunta na. Ang gitukod ni Jesus, Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Mara tayo ang pangutana. Ay, tugaan mo yung ikalagi naman. Pumunta na, ikaw nagpahayag.
Ang pangutanan, kumatod ba ni mong dili si Kristo gatukod sa Iglesia Katolika Romana? Pangutanan, kung dili si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika, if Jesus Christ is not founder of the Roman Catholic Church, may specific questions. Who is the founder of the Roman Catholic Church? Kubag, Problema na ninyo, kinsay ko ni... Payag magana. Kinsay inyong gituuhan, sa i-research ninyo, nga inyong founder. Kay kung Biblia ang atong basihan, wala ka kayo mabasa. Nga, mao nagingon naman na libro ng bato, ibabaw ng bato. Tukurong ko kung iglesia. Anong sumpayan man ninyo nga Iglesia Katolika, Apostolika Romana nga mga nito ay mga persecutor sa mga tinuod ng mga Kristiyano. Daghan to mga nasod nga gipangilog, gipamatay ng mga tao. Nga mao na grupo o reliyon nga tukuro ni Jesus nga gugma nato ng kwan. Sugo ni Jesus magsuwali, magsangyaw sa tibok kalibutan, dili kay mangilog ug mangiuta bugso ng mga tao nga bunyagan ang Katoliko. Ganon. Natod ba ni mo nga diligyot nga Katoliko tinukod ni Kristo? Suma sa Matthew 16 verse 18 nga, klaro kay Kristo, nagtukod og usa kay Iglesia. Pangutana, wa pa may saksi ba itong panahon na kay 1872 pa man natukod ang inyo ha? Nya kana pag-istorya ni Kristo, 1st century AD, 33 AD. Pangutana, kung dili simbahang Katoliko Romano ang gitukod ni Kristo sa Matthew 16 verse 18, gawa saksi ba kay wa pa? Unsa maingan sa simbahan niyang gitukod? Kubag. Ang imong naibawan, ang imong ipanuod. Kumbaga, yun. Tinuod. Ito magkari yun. Kay, ato si Charles T. Russell, sino saksi ni Jehovah ang ito ko dito? Usam na International Bible Students pa, kay mga estudyante pa na to sila. Una, sa si ex-Judge Rutherford, sa iyang panahon, man ito natukot itong ilisan ang ngalan na saksi ni Jehovah. Pero wala niya ang kuna nga siyang nagtukod. Kay natukod naman daan ni Kristo ang katungang grupo, iglesia o pundok. Di wala kayo mabasa sa mga basahon. O mga basahon sa mga saksi ni Jehovah. O si Charles T. Russell o si Judge Rutherford ang nagtukod sa mga saksi ni Jehovah. Kay natukod na daan ni Kristo na itong 33 AD. Ang iyang grupo, ang iyang reliyon. Sayop gud nga ato siyang kuno si Rutherford, si Charles Russell nga atong isumba nga mo nagtukod, wala kay mabasa sa Biblia. Kung wala pa kayong basa sa mga libro sa mga saksi ni Jehovah, magian ko ni Charles T. Russell o ni ex-Judge Rutherford nga siya ang nagtukod sa mga saksi ni Jehovah. Siya tingalan, Judge Rutherford. Judge Rutherford ang founder sa Saksi Jehovah. Dili si Charles Russell. Matay, paminaw mga Saksi Jehovah, narabaluyo na mo rin. Judge Rutherford. Wala lagi mag-angkon, wala siya mag-angkon. Si Charles Russell lagi. Sila duha Wala mag-angkon. Kanya karon. Sila lang ang nagpadayon sa buluhaton sa Karon. buluhaton nga pagwali, pagsangyaw. Karon siya lang nagpadayon sa bulaton, wala nila tugura. Namakag na mga standard nga referensya nga si Charles Russell boy founder sa Saksi Jehovah. Namakag niya. Kabaga na pagkutana. Unya, ikaduha, kung si Kristo katukod sa Jehovah's Witness, na ba kayo mabasa sa pagkutugon nga saksi ni Jehovah ang iyang gitukod? Kabag. Bitaw nga ang mga saksi ni Jehovah, wag yun mag-isgod, wag yun mag-angkor nga sila ang gitukod ni Jesus diha sa Mateo 16:18. So kay wa man mabasa. Pero ato lang masabtar nga si Jesus kung siya isa ka Israelita, ang iyang inahan Israelita, nagpuyo sa Israel. Ang reliyon sa mga Israelita lain sa reliyon sa mga Romano, lain sa mga reliyon sa mga Muslim. So dili sila mga Romano Katoliko kini mga Israelita. Usa sayop na nga inyong angkunon nga si Jesus ang nagtukod sa Romano Katoliko, kadili sila Romano Katoliko. Nga pareho na yun nga nag-angkon nga giyuta nga wakay titulo.
Ang titulo ni mo piki. Asa? Basta, dili yun mao si Russell. Eh. Dili sila ang nagtukod. Si Judge Rutherford, dili po nagtukod. Kinahanglan naman sila nga mupirma, mutindog na presidente sa gitukod na usa ka purgasyon nga nagpadayon sa sangyaw sa may balita sa Ginoo sa Dios. Matud pa nimo inigal giga nga dili si Charles Asher Russell mo nagtukod kundi sila mo nagpadayon og sangyaw kung ba ni Charles Rutherford o na siya Yes Cristo mo nagtukod sa saksi uba. Karon napakay standard nga referensya Brad Carlos na dili si Charles Asher Russell may founder sa Jehovah's Witness. Napakay encyclopedia, libro, dokumento nga imong ikaw presidente rin sa Plaza Independencia. Kumbaga ang pangutana. Kami, wala mami kanang standard yun yung standard na referensya. Mga encyclopedia o mga world book history, usa pa na mga history na o mga encyclopedia na. Kana sila, dili tanan nga nasuwat nga matuod. Dili tanan daya nga nasuwat na sa mga encyclopedia. Tinuod. Pati ning mga librohan mga itawag nga standard referensya, dili man ipulong sa Dios, dili man maoy sinulat sa Dios, sinulat man is mga membro sa mga reliyon ninyo. Kasi dili gid bias sa dili kasalitan. Kung nakay may kapakita nga libro nga giangkon ni Charles Russell o ni ex-Judge Rutherford na siya ang nagtukod, siguro Re. pero kung kay kapakita nga libro o basahon nga giangkon nila kaya man gid sila mag-angkon. Kaya na referensya Wala gid ka kanang gihanabatan sa mga standard referensya. Mga kung na-record na nasa nagparehistro presidente o ng presidente kadawang presidente sa maong organisasyon. Pero wala sila nakangkon na sila ang nagtukod. Laro kayo basa i-search na sa Google, Wikipedia ang Jehovah's Witnesses founded by Charles Asher Russell. Ihimog yung deny. Tambal-tambal na si mong katikuka. Sunod, pangutana, last. Nga, bakit pwede mo kaganina nga si Kristo, dili mo nagtukod siya sa Roman Catholic Church. Dili siya mo nagtukod sa Romano Katoliko. Kaya, bakit pwede mo, wangyot, tao. Karon, kung dili si Kristo lagi, ang akong, mo nagtukod sa Romano Katoliko, nakahatag ka ba nga, kining adunay lang yung tao, anak, nagtukod. Unawa, tigay ko. Natano na yung mga standard referensya, kinsay panuat dito mga nagtukod, iangko nila. Oh. Kaya kay mabasa nga si Jesus may nagtukod sa Romano Katoliko. Kaya si Jesus dili Romano Katoliko. Ang iyang inahan dili Romano Katoliko. Pero siya, founder. Ang mga apostoles dili Romano Katoliko. Ang sila Abraham o kato mga Haring David Unsa man mga saksi uba nila? Kaginikana o katigulangan nila. Dili gito mga sila saksi mga uba Romano na? Katoliko. Ang mga Israelita ko dili man Romano Katoliko. Ano magtukod na sa Romano Katoliko? So, wala ba dawata, medyo respect kay ang imong ipalugwa mo mga ang saksi uba sila. Ang pangutana. Ang pangutana. Ay mabasa saksi uba sila. Wala time na, wala oras. Sige. Brad Carlos. Aw sunod. Oh, God bless.